Kani nga topic, ipahinungod ko ni sa mga OFW. Kamo nga naa sa laing nasod, daghan kay mag mga blessings o bless yun kaayo mo sa inyong natungnan karon. Kay giingon pa na sa mga katigulangan, daghang nangandoy nga muadtog abroad, pero pipila lamang ang gitugutan sa kapalaran nga makaadto sa laing nasod. Mao nang blessed kaayo mo. Pero diring dapita, disgrasya ta. Kabalo ko kainyo ko i-bash. Bahala na. Targeton ko tamo mga OFW. Wala ko'y labot. Bahala nag inyo kong daoton diha. Tablahanay ta. Wala ni dapig-dapig. Munang kamog ako itapik karong adlaw. Swerte ang mga OFW nga naka-timing og mga nindoting amo. Mga buotan nga mga employer, palangga. Kana. Doble-doble na inyong grasya pero dili tanan. Kaya aduna po yung mga OFW nga natunong dito sa mga amo nga mga latay kay batasan. Grabe kay mga batasan. Munang di gyud nimo masiguro ang kinabuhi kung mo abroad ka. Pero diring dapita, diri gyud ang pinakaguol nga sitwasyon sa mga OFW. Kay halos tanang mga tawo sa atong palibot sa yuta nga atong gibiyaan. Tanan naghandom, nag-expect nga dato ka. Mao na dihay nakawalay langit. Tanan halos mga silingan, mga paryente, ilang mga utok, ilang yunahuna, ako ig-agaw naka-abroad, dato na to. Tuwag og USA, tuwag ang Australia, tuwag UAE, tuwag Kuwait, asa pa na mga lugar sa kalibutan. Mao na'y nakawalay lami. Ay ilang pananaw sa mga OFW, daghan na yung kwarta, mga dato, mga milyonaryo. Nga naman sa kung kapil-apilan, hindi pa po ko OFW. Nga naman sa kang naninood hayot, nga di man sa ka-OFW. Ano magbuot-buot magkanama, amo man ang kadogo, awa ko'y labot. Bahalag inyo ng kadogo. Nga naman di ay, pwede maputa mo kuhag dogo sa Red Cross. Para magkadogo na tatanan. Mumandagwa inyong ganahan magkadogo tahala. Muato tag Red Cross, mangayo tag dogo. Muna'y nakapait kayo sa ngatanan. Og kana siya, muna siya maghatag og presyor sa ato mga OFW. O, tinood man na. Tinood na. Muna'y maghatag og presyor sa ato mga OFW. Kaya usahay gali ultimo ato mga pamilya. Ipanabi ta nga akong anak hayahay na kaimi kay tuwa. Abroad, gadawat na mig dollars. At mga parinti mo po'y gauna-una. Wa gali siya kabalog, wa pa ka na regular, wa ga siya kabalog. Lami na ba imong kahimtang na stable na ba kadiha? Wala puro palami, lagot ko. Muna'y nakapait diha, na pressure. So kay na pressure man in tawon, kay di po siya ganahan nga. Lain may masulti, hala sige, padala. Kana, tabang. Maski sa talabangon, tabangan tanan. Miss kag di na ba kaya hala tabang. Ay naglikay man po na silag makadungog og mga daotan kay nga mga istorya gikas mga tawong walay mga hago. Sige nang dawat limpyo. Mga tawong walay mga alimuhag sa kinabuhi, hala dawat. Basta kay madawat. Wala ay taon gauna-huna sa ato mga OFW. Wala sila gauna-huna sa mga OFW galami pa ba dito. O tinoon man dagko magkwarta ng abroad. Siyempre, i-transfer pa man og piso, di mo dako gyud ang balyo. Kunya pangutana nato diring dapita, ang ilang gigasto dito piso ba? Manang kamo. Nangasaba ning bayot. Manang kamo huna-hunaon na ninyo. Sila gadawat og dollars, gagasto pud og dollars. Dako ra na akong ipa-exchange og peso. Mamanay wala ninyo na realize ba? Manang ayaw gyud magpalabi sa ato mga OFW. Inyo pang tabangan og duot. Di ra kayo mo kahatagan og kasa. Di ra kayo makadawat og kasa. Mangulbo na inyo mga kaspa, mura mong mga sikinsa. Muna mingon dayo ng ubang mga OFW kay ngano? Sa paglarga nako, pagikan ako, nagpadala kag kwarta, mitabang ka nako. Sa pagpang-apply nako, mitabang ka. Walay katubag. Kunya kay pirti man po ni ato mga paryente. Moingon man po dayon, mauna nakadaot ninyo. Maka-abroad ra gani mo, mausob na inyong mga batasan. Di na mo kabalong mulingin sa inyong mga paryente, di na kabulong mutabang. Wow! Sana all! Di man intawo na obligasyon sa inyong mga parenting, mga igagaw, miska sakop sa pamilya. Di man na yung obligasyon. Anong inyong iobligar man na siya? Ngano mang inyo nang giobligar og tabang sa inyo paningkamot ng inyo ha? Kung tabangan mo, swerte. Kung dili mo tabangan, mag-ampo ta nga tabangan ra mo puhon. O man, mabaliman ta. Mabaliman. Mo na nakawalay lami gyud. Oh, di ba? Mahimo kang daotan at the end of the day. Ingnon dayon ka mo. Naka-abroad ra mo mura na mga sikinsa. Nangaosob na inyo mga batasan, di na mo kabalumulingi sa paryente. Dili mo mamahin sa inyong grasya. Wow! Wala man yung tao na sila nang abroad na day. Kung napasa kontrata, gibutang diha, nga ini kaabot nila sa abroad,
inig ka kuha nilang trabaho diha og naa na sa kontrata, ilaw da nagigisi ng kontrata. Wala yung tao na sa kontrata dahil nga pagkaabot nila ditong lugar, obligado sila ninyo. Papa mo kabalo na ni kamot mo na sila mga kaugalingon o sa ilang mga pamilya, ha? Asa man mo dapita sa kontrata nga mamugos man gyud mo nga tabangan mo. Mamugos man gyud mong bahinan mo silang hinaguan nga wala man na sa kontrata. Tarungay nyo mga desisyon sa kinabuhi. Munang kamo pod mga OFW, ayaw pod mo sige hatag-hatag kaayo day. Kadaghan ako masig tapik-tapik ana. Ayaw ka mo palabig hatag-hatag day kay sometimes you will just take for they will basta usahay i-take for granted ra mo. Oh, mangiso ba pri uban diri? Tarungod kay magpakuan-kuan ko. Masuko na uban siya ayaw pagbuot-yot. Nganong magbuot man kayot nga ganahan man ming muhatag. Manong magbuot man kayot nga ganahan man ming mutabang. Wala man problema ana. Mutabang man gyud ta. Muhatag man gyud ta pero ako day ayaw mo palabi. Ay dili mas lamig ako nang muhatag tayot. Ikaw yot kay dalo man ka di ka muhatag. Buyag. Ingon na inyo mga mindset usahay mo nang mubalik ra pa na ninyo. Dili sa tanang panahon day lami ra si taghatag day. Kaya mga tawo nga sige ani muhatag manganad na. Di na nakabalong maning kamot sa ilang kaugalingon kay nagsalig na ay okay ra man gud nayot kay kita man goy bless, kita man goy gihatagan o kanang naorang grasya sa kapalaran. Sige na lang ayaw day sayop na day. Kamo kay inyo man po nang gi considerate na manang usahay inyo pa mga kaugalingon yung mga basol. Lagot ko. Nganong naninood man ko diri hindi man ni akong problema gisendra man ni sa sender. Ngano man ako ning gidophan ni ako na po'y mabash aning panulayan ni. Kamu mga sender ha, inyong kalipay kaya akong gitubag inyong mga pangutana ako kung kasakit kaya ako'y mabash. Dili sa tanang panahon day. Matabang ta, pero atong lang tawon atong gitabangan. Paglele na to, wala na ning kamot, nagsalig na lamang, ato po silang tagaan og leksyon. Para kabalo silang maningkamot sa ilang kaugalingon. Kay, kintahay, nawala ka. Ayaw po na nawala kay kamatay naman na. Kintahay, gikapoy na kang panarbaho diha, muuli na kadiris Pilipinas. Unya, kaya imong gipangtabangan, wala man itawag na kabot kay nagsalig man lamang. Inusao pa man nato na day. Magdampa na lang tatanan. Okay, wa may kabangkaagan. At the end of the day, ikaw rin mo mahimong dautan. Wala kay kahatag kay wala na, ni-retire naman ka. Imong tinigom, hurot-hurot na. Kinsa, wala. At the end of the day, mis kag unsa ka kamaayo, mis kapag imong gihatag imong tanang kidney diha, pag wala na kay kwarta ikatabang, muna siya pinakasakit o pinakapait nga realidad. OFW man kag, taga Pilipinas na kag asa ka, lami-lami ra gyud ta kung naapatay kwarta. Pero kung wala na day, swerte ka kung adunay mulingi sa imuha. Pero most of the time, basta wala na kay kwarta o nagkaedad na ka, wala na mulingi sa imuha. Merese. Mao na siya realidad sa kinabuhi day. Ayaw mo kasoko day. Mang bash ba mo nako dayon laitan ko na inyo mga palopian job. Di ka na sa atong sender. Muna yang na-experience. Kay karon ko no, wa na mulingi niya. Kung nga ba, sige pang istipnik na tananday. Wa na ganahaglingi sa imo. That's the reality. Di ta makaikyas anak nga realidad. Muna ang ako gunang sigog balik-balik. Walay problema sa paghatag og share sa blessings. Kay kana siya maayo kay nga buluhaton. Hala hatag ta. Kay kalipay man na sa uban. Ikalipay na sa mga paryente, mga kadogo. Pero ayaw obligaha imong kaugalingon. Ayaw i-oblige ang imong kaugalingon nga. Mato kung abroad ka akong salbaron ang akong tibuok paryente. Unahas ang pamilya day. Kung extra hala, extend. Misan gali atong pamilya day. Nga atong gitabangan day. Kung wala na ning kamot day. Palihog lang day. Ikaw na pula may lantaw sa imong kaugalingon. Kay dili sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Piskay, takus, ganta. Sige rang gaagas ang kwarta. Unyag watay natigom day. Watay na lukluk diha, magunsa man ta. Oh. Sa una, kita'y gabuhi nila. Pag-abot sa panahon, ikaw na may buhion. May man tong ikaw may gabuhi ka na makikwarta. Ang bubuhi ni mawa may kwarta, di buhian ka. Gatuyok-tuyok ra ang atong kapalaran sa buhi-buhi. Mana the decision is all yours. Mga day, tarungin yung mga decision sa kinabuhi. Mura ako ikasulti sa iyang problema, day. Nindot masaning adunay magpadala ba nato problema sa kinabuhi kay miskag wala ta ka-relate. Pero kay trabahante man ta, kabalura gud tag unsay angay og dili angay nga buhaton. Munang tarunga ang inyong mga desisyon sa kinabuhi dahil kay na laitan ko ng mga palopian job.